Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagit sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mo barug ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo, nga makausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo. Kauban ni Pastor Jeremias Hangad, ang putling ebanghelyo. Tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang putling ebanghelyo. Putling ebanghelyo. Putling ebanghelyo. Mayong hapon Mabinay, mayong hapon Negros Oriental, Negros Occidental, Guimaras, Dumaguete City, ug kutob sa tanang gidala sa Ginoo sa pagpaminaw niining atong programa nga giuluhan og ang putling ebanghelyo. Kini ang inyong igsuon og higala sa kahanginan si Pastor Jeremias Lauri Hangad sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines, dinuyugan sa iglesia nga nag-sponsor niining atong programa, ang Salitran Covenant Bible Church sa Barangay Salitran, Dakbayan sa Dasmariñas, probinsya sa Cavite. Ang atong teksto ning takna sa kahaponon makita sa Mga Buhat Kapitulo 9, versikulo 20 hangtod sa 31. Ang giingon dire, karon sulod sa daghang mga adlaw, kauban ni Saulo ang mga disipulo nga nagpuyo sa Damascus, ug nagsugod na siya dayon sa pagmantala kang Hesus sa mga sinagoga, nga nagaingon, siya mao ang anak sa Dios. Ang tanang nakapamati kaniya padayong nahibulong ug nangutana nga, dili ba kini siya ang tawo nga didto sa Jerusalem naningkamot sa pagdaot sa tanang nagtawag niini nga lana, ug mianhi dinhi alang sa paggapos kanila ug pagadad-on ngadto sa mga pangulong pari. Apan nagpadayon si Pablo nga nahimong lig-on ug walay Hudiyo nga taga Damascus ang nakasukol sa pagpakiglantugi kaniya tungod kay iya manggipamatud-an nga si Jesus mao ang Kristo. Paglabay sa daghang mga adlaw, ang mga Hudiyo nagplano sa pagpatay kaniya. Apan nahibaw-an ni Saulo ang ilang plano. Gibantayan usab nila ang mga pultahan sa syudad aron ila siyang mapatay. Apan gikuha siya sa iyang mga disipulo sa takna sa kagabhion o gipasakay sa bukag o gipakanaog pinaagi sa ganghaan sa pader. Pag-abot niya sa Jerusalem, misulay siya sa pagpakiguban sa mga disipulo, apan silang tanan nangahadlok kaniya tungod kay wala man sila mituo nga tinuod siyang disipulo ni Kristo. Apan gikuha siya ni Barnabas o gidala ngadto sa mga apostoles o gisaysay ngadto kanila kung giunsa pagkahibalag niya ang Ginoo didto sa dalan, ug nga nakigistorya kaniya si Jesus ug giunsa niya sa pagmantala nga maisugon ang ngalan sa Dios didto sa Damascus. Ug gidawat nila si Saulo ug nahimong kauban nila nga gawasnon nga nagpanglihok sa Jerusalem nga nagamantala nga maisugon sa ngalan sa Dios. Ug nakigdiskurso siya sa mga Helenista nga mga Hudiyo, apan naningkamot sila sa pagpatay kaniya. Apan sa dihang nahibaw-an sa mga kaigsuunan ang ilang daotang plano, gidala nila si Pablo ngadto sa Caesarea o gipabiyahe ngadto sa Tarsus. Mao nga ang iglesia sa tibuok lalawigan sa Judea, Galilea ug Samaria nakabaton og kalinaw ug nalig-on ug nagkinabuhi diha sa kahadlok sa Dios ug paghupay sa balaang espiritu ug padayon nga mitubo. Mga kahigalaan, atong tun-an karon ang aktual nga kinabuhi ni Pablo human sa iyang pagkakabig ngadto kang Kristo. Ug atong makita nga nakasinati dayon siya og mga paglutos mismo. Siya nga kanhi manlulutos sa mga katawhan sa Dios, nakasinati na usab og pagpanglutos
gumikan sa iyang pagmantala sa ngala ni Kristo. Sa tinuod lang mga kahigalaan, ang Kristohanon nga kinabuhi gilarawan kini sa Biblia og pagpakigbugno o pagpakigsangka. Ang giingon ni Jesus sa Mateo kapitulo 16 bersikulo 18, ibabaw niining bato tukuron ko ang akong iglesia ug walay mga pultahan sa impyerno nga makasukol batok niini. Sa pag-ingon ni Jesus nga walay pultahan sa impyerno nga makasukol sa iyang iglesia, nagpasabot kini nga aduna gayoy pagsukol gikan sa puwersa ni Satanas ug sa tanan niyang gingsakupan. Dili lang sila makasukol, matod pa ni Jesus. Apan ang gubat mga kahigalaan nagpabiling tinuod. Bisag dili ang impyerno magmalampuson batok sa iglesia, the fact remains the same that there is warfare involved in the Christian life. Ug kinahanglan pod natong masabtan nga ang dapit sa panagsangka dili sa mga pultahan sa langit, kundili sa mga pultahan sa impyerno. No gates of hell shall prevail against it. Wala may giingon nga the battle takes place in the gates of heaven, but it's taking place in the gates of hell. Ang buti pasabot mga kaigsuunan nga niini nga panagsangka ang mga katawhan sa Dios ang nagasulong sa teritoryo ni Satanas. Offensive ang atong atake, samtang ang puwersa ni Satanas mao ang defensive. Ang mga Kristohanon ang nagaatake. Ang gingharian ni Satanas nagahimo lang og counter-attack, misukol lamang sila. Kung nagamantala kita sa ebanghelyo sa tibuok kalibutan, nagasulong daay kita sa teritoryo ni Satanas. Tungod kay ang kalibutan nahailalo man sa dakong impluwensya ni Satanas. Kung atong mabalitaan ang mga paglutos ug pagpaantos nga gihimo sa nagkalain-laing dapit batok sa mga katawhan sa Dios, si Satanas ug ang iyang mga gingsakupan nagapanglihok lamang di ay aron depensahan ang mga pultahan sa impyerno. But again, as the Lord Jesus Christ said, no gates of hell shall prevail against the Church of Christ. Ang focus sa atong pagpamalandong ning takna sa kahaponon mga kaigalaan mao ang intolerance sa kalibutan batok sa iglesia sa Dios. Intolerance. Ang buti pasabot sa intolerance, kining dili nila mahimong pasagda na lang or pasagdahan na lang ang mga Kristohanon sa ilang buluhaton. Musukol gayud sila ug mual kontra batok sa mga katawhan sa Dios. Mo kinibot pasabot sa intolerance. Apan sa dili pa nato sugdan ang atong pagpamalandong, magampo una kita. Dios nga labing gamhanan, among gidayig ang imong ngalan ug padayon kaming nagpasalamat kanimo sa higayon nga imong gihatag kanamo aron mapamalandungan ang imong pulong. Hadagi kami kasing-kasing Ginoo nga andam nga mudawat sa imong pulong ug andam nga mo-apply niini sa among kinabuhi. Kini among giampo ug gipasalamatang daan sa pangalan ni Jesus. Amen. Mudangat na kita sa atong pamalandong ang kinatibuk ang pagsukol sa kalibutan batok sa iglesia sa Dios. Musukol gayud sila ug dili nila mahimo nga pasagdahan na lang ang mga magwalali, ang mga Kristohanon nga musangyaw sa pulong sa Ginoo. Atong basahon pag-usab ang bersikulo 23 hangtod sa 25. Ang giingon dire, paglabay sa daghang mga adlaw, ang mga Hudiyo nagplano sa pagpatay kaniya. Apan nahibaw-an ni Saulo ang ilang plano. Gibantayan usab nila ang mga pultahan sa syudad aron ila siyang mapatay. Apan gikuha siya sa iyang mga disipulo sa takna sa kagabhion ug gipasakay sa dakong bukag ug gipakana og pinaagi sa ganghaan sa pader. Unsa may atong mamatikdan ini mga kahigalaan? Dili gayud mahimo sa kalibutan nga pasagdahan na lang ang mga katawhan sa Dios nga manangyaw, muriak gayud sila ug musukol ug magplano og dautan batok sa mga magwalali sa pulong sa Ginoo. Wala man sila'y maayong balita nga ginaproklamar. Mao nga mag-inisog na lang sila ug mupatay kung pwede lang unta aron pugngan ang iglesia sa Dios gikan sa pagwali sa pulong sa Ginoo.
Kining akong gipamulong mga kahigalaan, gipamatud-an kini og daghang ebidensya sa kasaysayan sa kalibutan. So tuguti ko nga mo review sa world history kung giunsa pagpanglutos sa kalibutan ang mga katawhan sa Dios sukad masukad. Una, nakita nato kini sa kaso ni Esteban, kung inyong nahinumduman ni adtong miaging mga bulan. Ang kaso ni Esteban nga pinakaunang martir sa kasaysayan sa iglesia. Tungod kay dili man makapildi ang mga Hudiyo sa pagpakiglantugi kaniya, tungod kay gigamhan man siya sa balaang espiritu, ilang giguyod si Esteban sa korte, nagmugna og mga mini nga mga saksi, ug nagmalampuson sa pagbato kaniya hangtod nga siya namatay. Unang ebidensya sa pagpangluto sa kalibutan batok sa iglesia sa Dios. Dili gayud sila makahimo nga pasagdahan na lang ang mga katawhan sa Dios nga magwali. Muriak gayud sila, musukol gayud sila. So natinuod ang propesiya sa atong Ginoong Hesukristo, no gates of hell shall prevail against the church of Christ. So ang ganghaan sa impyerno, misukol batok kang Esteban. Well, nagmalampuson kunuhay kay namatay man si Esteban, pero wala gihapon mapugni ang pagwali sa pulong sa Ginoo hangtod karon. Ikaduha, nakita nato kini sa atong teksto karon. Dili pa lang gyud dugay gikan sa pagsugod ni Saulo sa pagmantala kang Hesukristo ingon nga Mesiyas ug anak sa Dios, nagplano na dayon ang mga Hudiyo sa pagpatay kaniya. Napalpak lang kanunay ang ilang plano tungod kay gipugnan man sila sa Ginoo. Apan take note mga kahigalaan, mupatay gayud sila. Tungod kay dili sila makatugot nga mahimong gawas nun ang mga Kristohanon sa pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Karon atong i-fast forward ang sugilanon ngadto sa pagano nga imperyo sa Roma. Niadtong namatikda na sa imperyo sa Roma nga mikuyanap na ang Kristyanismo sa tibuok gingharian sa Roma, ang emperador mismo uban ang mga katawhan sa Roma aktibo dayon nga naglutos ug nagpatay sa mga magtutuo ni Kristo. Tun-in ninyo ang church history mga kahigalaan. Muulan lang og kusog, unya mubaha sa ilang suba, abtik dayon ang mga taga-Roma sa pagsinggit nga dakpa ang mga Kristohanon. Sila ang hinungdan ini, ipakaon sila sa mga leyon. Bisag unsang katalagman ang nahitabo sa Roman Empire ni adtong mga panahuna, ang mga Kristohanon dayon ang ilang gipasanginlan ug literal nilang gipangdakop sila tungod kay giisip man nila nga ang mga Kristohanon nga dangan ug literal nga ilang gipakaon sila sa mga leyon didto sa Coliseum sa Colossus ug sa mga publikong tigumanan sa imperyo sa Roma. I'm not making this up mga kahigalaan, nakatatak kini sa kasaysayan sa kalibutan. Bangis kaayo ang Roma ni adtong mga panahuna mga kahigalaan. Nahasulat kini sa kasaysayan. Ang mga Kristohanon gipangtuhog sa kahoy, gipangdagkutan o gihimong iwag sa ilang mga karsada sa kagabhion. Mao nga natingala ko nganong ang pinakadakong grupo nagaangkon nga ang Kristyanismo kuno orihinal nga nagsugod sa Roma. Well, tun-in ninyo ang kasaysayan mga kaigsuonan. Ngano gud in taon nga sa Roma nagsugod ang Kristyanismo nga pagano man kadto nga imperyo. Ang Kristyanismo, for the record, wala nagsugod sa Roma. Didto nagsugod ang Kristyanismo sa Jerusalem, sa Israel. Kay taga didto gud ang atong Ginoong Hesukristo. Taga didto usab ang iyang mga apostoles. So kung buot hunaon-naon, nagpataka lang og pangangkon ang Roma. Ang Roma mga kahigalaan bangis kaayo nga nagaluto sa mga Kristohanon sa una. Hangtod nga nakamatikod sila nga the more nga lutuson nila ang mga Kristohanon, hingsamot hinuon sila og kadaghan. Mao nga giusab nila ang ilang taktik. Giusab nila ang ilang pamaagi niadtong tuig 300. Dili naman nila mapugnan ang Kristyanismo sa pagkuyanap, giadapt nila ang Christianity niadtong nahailalom ang Roma sa pagdumala ni Constantino. Nahunong ang mga paglutos,
Pero ang matang sa Kristyanismo nga namugna sa Roma, walay kalainan sa orihinal nga pagano nila nga relihiyon. Layo ra kaayo ang Kristyanismo sa Roma kung atong itandi sa Kristyanismo sa Biblia. Hangtod karon mga kahigalaan, Roman Christianity is full of pagan elements, puno sa pagano nga mga elemento. Kinahanglan lang nga mubasa mo og Biblia, mga kahigalaan. Ako kamong gi-challenge aron madiskubrihan ninyo ang tinuod nga Kristyanismo sumala sa Biblia. Dayon mulaktod ta sa panahon ni adtong Protestant Reformation. Niadtong nahigmata ang mga tawo nga mubalik sa tinuod nga pagtulunan sa Biblia. Unsa man ang reaksyon sa Vatican? Tolerance? Gipasagdahan na lang nila ang mga magwalali nga muwali sa pulong sa Ginoo? Again, tun-in ninyo mga higala ang kasaysayan kung giunsa pagpapatay sa Vatican, pinaagi sa pagsunog si John Huss nga taga Bohemia ug si John Wycliffe nga taga England. Silang duha mga pari nga nahigmata sa kamatuoran ug mipasakop sa awtoridad sa Biblia. Nagsugod sila sa pagwali sa pulong sa Ginoo. Apan wala sila pasagdi na lang sa Vatican. It's written in world history. I challenge you to read it. The Vatican succeeded in putting them to death. Pinaagi sa pagsunog kanila nga buhi. Mausab kini ang gibuhat nila sa mga Waldensiano, mga grupo sa mga tawo nga nagtamod sa Biblia. Well, what did the Vatican do to the Waldenses believers? Ang ilang gihimo, mass murder lang naman. Mass murder. Wala ko gapataka og yaw-yaw diri sa kahanginan karon. I challenge you. Study world history. It's all written there. Niadtong hinog na kaayo ang Protestant Reformation, gipaningkamutan nila nga patyon si Martin Luther aron maundang ang iyang pagwali sa ebanghelyo. And many believers were murdered at that time. Ug ayaw ninyo kalimti ang nahitabo sa Inquisition. Usbon ko mga kaigsuunan, Inquisition nga gipasiugda sa Vatican. Diin daghan kaayong mga Bible-believing Christians ang ilang gipatay. Again, I'm challenging our hearers this afternoon. Study world history. I-search ninyo sa internet ang mahitungod sa Inquisition kung unsa kadto ka brutal ug kriminal. Kinsa ang mga nangamatay, ang mga magwalali ug ang mga Kristohanon. Sa susamang paagi, kung atong i-explore ang dapit sa Middle East, dili ta maglisod sa pagkonclude nga ang relihiyon nila dili gayud tolerant sa mga Bible preachers hangtod karon. Pila na kaha ka mga gospel missionaries ang gipangpungguan og liog didto sa Middle East. Pila na kaha ka mga missionaries kang kinsang mga dugo nabubo na sa mga yuta didto sa Middle East. Ug wala ba mo matingala mga kaigsuunan? Mga Christians raman jud ang nakasinati og mga panglutos. Wala jud kay madunggan nga dunay mga Buddhist o Hindu o Muslim nga gipangpunggutan og liog gumikan sa ilang pagwali mahitungod sa ilang relihiyon. Mga Christian missionaries ra gayud. Pwede nilang pasagdahan ang bisad unsang relihiyon except true Christianity. Bisan pa sa Amerika, ang mga Christians ang gipakadautan sa mga istasyonan sa TV o radyo didto. They've succeeded in demonizing evangelical Christians. Ang kamatuoran mao kini, bisag asang dapit kung diin adunay tinuod nga pagwali sa pulong sa Ginoo, aduna gayoy nagkalain-laing matang sa paglutos. Ngano man kaha, kini tungod kay sa tanang relihiyon, ang mga Christians lang ang nagmantala sa mensahe nga sakit paminawon ug makasamad sa dughan. Tungod kay ang mensahe lamang sa ebanghelyo ang nag-expose sa kasalanan sa mga tawo. Gipakita sa ebanghelyo ang tinuod nilang kahimtang isip mga guilty nga mga makasasala at tubangan sa Dios. Ug ang tinuod nga Christianity lamang ang nagmantala sa eksklusibong mensahe sa kaluwasan pinaagi sa grasya ug pagtuo sa atong Ginoong Hesukristo. Ang ubang mga relihiyon nagwali og kaluwasan pinaagi sa maayong buhat
Only Christianity preaches salvation by grace through faith in Jesus Christ. So generally, mga kahigalaan, dili gayud tolerant ang kalibutan sa tinuod nga iglesia sa Dios. And as a general pattern, mga kahigalaan, ang tinuod nga iglesia sa Dios dili man manghilabot ug mupasakit sa ubang mga relihiyon nga mandaot sa Christianity. Nabakay madunggan nga pastor o magwalali nga mi bulhot og armas aron patyon ang mga ubang relihiyon nga nangdaot sa Christianity ug sa mga patyon ang mga false teachers? No. Ngano man, tungod kay ang gingharian ni Kristo dili man iya niining kalibutana. Tungod kay kung ang gingharian sa Dios iya pa niining kalibutana, nagtigom na unta og mga armas ang mga magwalali ni Kristo aron depensahan ang iglesia sa Dios. Atong basahon ang Juan kapitulo 18 bersikulo 36. Ang giingon ni Hesus dire, ang akong gingharian dili iya sa kalibutan. Kung ang akong gingharian iya pa sa kalibutan, makigbugno unta ang akong mga sulugoon aron dili ako matugyan ngadto sa mga Hudiyo. Apan sumala sa gikaingon ko na, ang akong gingharian dili susama sa gingharian sa kalibutan. Mao nga ang tinuod nga iglesia sa Dios dili mo gamit og mga armas aron sa pagdepensa ug pagpanimalos kung tamayon si Kristo. Nganong buhaton man nato kini nga nasayod man kita nga ang atong espada, ang pulong sa Dios mas hait pa man kaysa espada nga duhay sulab. Mas gamhanan pa kini kaysa uban pang mga hinagiban diri sa kalibutan. Ug nganong mogamit man ta og violente ug murder, nga nasayod man kita nga gamhanan ang atong mga pagampo. Nakita ninyo mga kahigalaan ng kalainan, apan bisan pa sa intolerance ug aktibo nga paglutos sa kalibutan batok sa iglesia sa Dios, nagpabilin gihapon kining madaugon batok sa mga kaaway niini. Dalaygon ang atong buhi nga Dios. Dili kita dapat mahadlok sa pagwali ug pagpanangyaw gumikan sa intolerance ug aktibo nga pagpangluto sa kalibutan batok sa iglesia sa Dios. Tungod kay ang Dios ang nagkontrolar sa tanang mga butang ug ang iyang katuyuan dili mabali. Ang mga gitugot lang niyang mahitabo, maulamang gayod ang mahitabo. Kung gitakda sa Dios nga makasinati ta og mga pag-antos, ang iyang grasya rapod ang magsustinar kanato. Karon kung atong basahon ang bersikulo 24 sa atong teksto, makita nato nga napalpak ang ilang tuyo sa pagpatay kang Saulo. Gibali sa Dios ang ilang plano. Ang giingon sa bersikulo 24 ug 25, ang giingon dire, apan nahibaw-an ni Saulo ang ilang plano. Gibantayan usab nila ang mga pultahan sa syudad aron ila siyang mapatay. Apan gikuha siya sa iyang mga disipulo sa takna sa kagabhion ug gipasakay sa dakong bukag ug gipakanaog pinaagi sa ganghaan sa pader. So sa providensya sa Ginoo, gigiyahan niya ang iyang mga disipulo sa pagtabang kang Pablo aron malikayan niya ang kamatayon. Makahimo ang Dios sa pagbuhat niini mga kahigalaan tungod kay gamhanan man siya. Gani kung atong basahon ug usab ang bersikulo 29 hangtod sa 30, ang giingon dire, ug nakigdiskurso siya sa mga Helenista nga mga Hudiyo, apan naningkamot sila sa pagpatay kaniya. Apan sa dihang nahibaw-an sa mga kaigsuunan ang ilang daotang plano, gidala nila si Pablo ngadto sa Caesarea ug gipabiyahe ngadto sa Tarsos. So you see mga kaigsuunan, patay gayod ang tuyo ni Satanas batok sa mga katawhan sa Dios. Kung mahimo lang unta niya. Salamat na lang tungod kay dili siya magmalampuson kun dili kini itugot sa Ginoo. Wala man nagsaad ang Ginoo kanato nga kung musunod kita kaniya, dili na kita makasinati og mga pagsulay. Oh no. Gani si Apostol Pablo, apostol na gani siya. Pero unsa man ang iyang kasinatian? Atong tan-awon sa ikaduhang Korinto kapitulo 11 bersikulo 23 hangtod sa 29. Ang giingon niya dire,
Nasinati ko usab ang mga kalisdanan tungod sa akong buluhaton, ug usahay wala gani ako'y tulog, usahay dili ako makakaon, ug usahay wala gayud ako'y makaon, ug bisan gani mainom. Nasinati ko usab ang katugnaw ug kakulang sa biste. So alang sa mga tawo nga gustong musunod sa Ginoo, tungod kay nagtuo sila nga sa pagsunod nila kang Kristo, mawala na ang tanan nilang mga problema, well, wala gayud sila makasabot sa tinuod nga ebanghelyo. Unsa man day ang tinuod nga ebanghelyo? Ang ebanghelyo gikan kini sa Griego nga pinulungan nga ang but ipasabot good news, umaayong balita. Apan unsaon man nato sa pagsabot sa good news, kung dili nato masabtan ang bad news. Mao nga sa dili pa nako ipasabot sa inyo ang good news, kinahanglang masabtan una ninyo ang bad news. Ang bad news, mga kahigalaan, mao kini: ikaw makasasala og takos sa walay katapusang silot sa impyerno, gumikan sa imong sala batok sa Dios. Ang giingon sa Roma 3:23, kay ang tanang mga tawo nagpakasala og dili takos atubangan sa Dios. Ug ang giingon sa Roma 6:23, ang bayad sa sala mao ang kamatayon. Ang atong sala mao ang nagpahimo kanatong dili takos sa presensya sa Dios ug sa kinabuhing walay katapusan. Walay makahimo sa pag-angkon sa kinabuhing dayon pinaagi sa iyang pagkamatarong, tungod kay ang giingon sa Roma kapitulo 3 bersikulo 10, walay matarong, wala bisag usa. Ang tanan natong pagkamaayo hugaw nga dinug-an lamang nga panapton atubangan sa Dios. Sumala sa giingon sa Isaias kapitulo 64 bersikulo 6. Higala, kinahanglang masabtan mo kini. Hangtod nga masabtan nimo ang bad news, dili gayud nimo tinguhaon nga maangkon nimo ang good news. Dili nimo madayig ug mapasalamatan ang imong silingan nga mikalit lang og sulod sa imong balay, ug muguyod kanimo og sa imong pamilya pagawas sa imong balay kung wala nimo masabti nga nagsugod na diay og dilaab sa sunog ang imong balay. Hangtod nga dili nimo masabtan higala nga nagmartsa ka na padulong sa impyerno gumikan sa imong mga sala, dili gayud nimo madayig ang gibuhat ni Kristo didto sa krus. Sumala sa giingon sa ikaduhang Korinto 5:21 nga walay sala si Kristo, apan gipaka makasasala siya sa Dios aron kita sa atong pagkahiusa kaniya makabaton sa pagkamatarong sa Dios. Kung dili nimo masabtan nga wala gayud ikaw paglaom alang sa kaluwasan, dili usab nimo tinguhaon nga maangkon ang gitanyag nga paglaom ni Kristo sa kaluwasan sa tanang mutuo ug musalig kaniya. Hangtod nga dili nimo ilhon higala nga ikaw makasasala, dili gayud nimo tinguhaon ang bugtong Dios ug manluluwas nga si Hesukristo. May hinungdan nganong giwali nato dinhi sa kahanginan ang napulo kasugo sa Dios. Tungod kay matod pa ni Pablo, pinaagi sa balaod masabtan nato ang kasalanan. Kinahanglan masabtan nimo higala nga ikaw guilty atubangan sa Dios, gumikan kay imong gisupak ang balaod sa Dios. Unang sugo, ayaw pagbaton og laing mga Dios sa akong atubangan. Ikaduhang sugo, ayaw paghimo og hinulma nga Dios. Ayaw sila ludhi og alagari tungod kay ako nga imong Dios abughuan. Ikatulong sugo, ayaw gamita ang ngalan sa Dios sa walay hinungdan. Ikaupat nga sugo, hinumdumi ang adlaw sa Ginoo sa pagsimba aron himuon kining balaan. Ikalimang sugo, tahura ang imong amahan ug inahan. Ikaunom nga sugo, ayaw pagpatay. Ikapito nga sugo, ayaw pagpanapaw. Ikawalo nga sugo, ayaw pangawat. Ikasiyam nga sugo, ayaw pamakak. Ikapulo nga sugo, ayaw kasina. Ingon ana kahugaw ang imong record atubangan sa Dios higala. Gisugo niya nga ikaw maghinulsol sa tanan nimong mga sala ug mudangop kang Kristo. Tuuhi nga ang iyang dugo nga giula didto sa krus sa Kalbaryo, igo na aron mahugasan ang tanan nimong sala. Hinumdumi nga gipaka makasasala sa Dios si Jesus. Siya ang nag-antos didto sa krus aron nga kun motuo ikaw kaniya, pagaisipon ka nga matarong sa iyang atubangan. Again, si Kristo ang gisilutan didto sa krus.
Siyang misalo sa tanang tunglo ug kapungot sa amahan. Gibayran niya ang tanang silot didto sa cross. But the good news is that wala siya nagpabilin nga gilansang didto sa cross. Nabanhaw siya pagkahuman sa ikatulo ka adlaw. Mikayab sa langit 40 diyas human sa iyang pagkabanhaw. Ug karon naghari siya sa iyang iglesia. Mubalik siya sa katapusang adlaw aron pagahukman ang tanang mga katawhan. Andam ka na ba, higala? Mamaandam lang ikaw kung maghinulsol ka sa imong mga sala ug mudangop kang Kristo nga adunay pagsalig sa iyang hamili nga dugo. Come to Jesus right now, higala. Ayaw na paglangan, karon na. Amen. Hangto din hilang kita taman sa atong pagtuon karong taknaa tungod kay wala na kitay oras pa. Ako kamong padayon nga giimbitar sa pagpaminaw niining atong programa sa matag Miyerkules alas 6 hangtod sa alas 6:30 sa hapon dinhi sa Power 102.1 RFM. Daghang salamat. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935 744 3030.